Makita dinhi sa CCTV footage sa pamilyang Rivas ang usa ka color puti nga pickup nga hinay-hinay nga miatras. Human, adunay lalaki ang migawas sa pickup ug adunay gikuha nga basura sa likod nga parte ug dayon kini nga gilabay ug misutoy. Ug dire sa bakanteng lote gawas sa tugkaran nila Adrian Jana, nahitabo ang insidente. Ika-upat na matod pa kini nga nahitabo. Og swerte nga sa ika-upat nga higayon nakuhaan na kini sa CCTV. Dili to siya unang beses niya gilabay. Bali katatlo ka apat niya gihimo. Same person. Dili murag ginasugo nga tao na trisikad o tricycle ba. Niya gi-transfer na ko ang kwan kay di mo gud siya makita. Di po ko kaingon nga siya gud ba. Kay ang iro taga maghawa siya. Ang tricycle, muduol mga ang iro. Pero di pa mo maklaro, mo nang giwildingan ako, giabantin ako gawas. Tapos wala na siguro siya masugo lain, siya na mismo naglabay, gamit niya yung sakyanan mo, to naklaro gid siya. 4 times na, niya, puro adult diaper ang ano, susugaw pag yun ang ano, di pang labay. Lagot gid kayo ma'am. Ay, bastos gid kayo siya. Dapat ilabay niya sa tama nga kwan, labayanan. Dapat dili niya ilabay sa baskinasa. Oh, good ma'am. Puro good siya hugaw, ma'am. Dako ang espekulasyon sa pamilya nganong dito nagalabay ang maong individual. Ay wala man pud, wala siguro sila kalabayan sa ilang kwan o basura o sa tanan niya kwan, pero dapat dili magpataka og labay kay may penalty, may imprisonment na siya. Kung kuan, ilabay na lang sa tamang kuan. Kung mag-deliver ba ang barangay, tama schedule, ana na lang. O lang na siya. So naglabay, good luck na lang. Malocate lang yapo na mo siya. Unta, di na niya himuon usab kay kuan kayo, perwisyo kayo. Ang maong insidente, wala matud pa na paabot sa barangay. Apan gilayon nga magpahigayon og imbestigasyon mahitungod sa maong insidente. Yes po, sa karon lang na ako nakita, even though October 21 pa siya. So, akong suguon na ito dayon, ang ito nga barangay administrator, na makigalayon no, dito sa tag-iya sa CCTV nga kung matagaan ang barangay na ito. Same time, makig-appointment po kita sa LTO para makuha na ito ang tag-iya sa Ford Ranger na white no nga naglabay diha. So kinahanglan gyud nato nga ma-penalize nato ang naglabay diha kay basig pagasundon sa ubang tao kay karon manggod nakita nato ang mga tao wala pa gyud disiplina sa regarding sa basura sa. Sa mga sikinsamang individual ang mapamatud ang nagalabay og basura, posibleng masilutan og makabayad og penalidad. Yes po, no, definitely, meron tayong barangay ordinance na bawal magtapon ng basura no, kung saan-saan. And also the open dumping no, ng basura. Even though na kahit nasa ilaha pa ng property sa ilahang lugar, naagil tayo balaod, nagimugna ang atong konseyo sa barangay San Isidro sa pagbawal no, og basura. And naka-align ang balaod na gibuhat sa atong barangay, sa atong CTLGU na pag-open dumping, no? Ibig sabihin, magtapon ng basura kung saan-saan. May penalty, may kaakibat na penalty na 5,000 and then ang pag-transport sa basura po, another 5,000. So more or less, nasa 10,000 ang penaltyan. Hangyo usab ni Kapitan sa mga residente nga samtang wala pa'y mga nagakolektang truck o basura, dili lang usa ipagawas sa mga panimalay. Og bisag kadtong wala nagasegregate, aduna gihapon kini silot. Nanawagan usab ang pamilyang Rivas sa mga residente nga mamahimong responsable ang matag-usa sa ilahang mga kaugalinghong basura. Sa karon, wala pa niini mailhi kung kinsa ang individual nga anaa sa video, apan takda nga murangop ang pamilya sa pulis o sa barangay aron formal nga magpasaka o reklamo. Eva Kaitom, Brigada News.